To amigo to kamang. Kanumdum ka to. Kuan kining manawag ko na siya. Manawag ra siya si Stray. Unsa iyang ikuan? Boss! Tawagis mi ko kulapo kay gimingaw na nani mo, gimingaw na kay mangaon na sa kuno magbalot. Asa ka nanguha na amigo? Silikan. Okay mga idol, naata diri mga idol, nakita na to tong amigo ko Lapo. Nakakuha na siya globe. Asa na pud ka ni siya nakadiskarte. Maayo lang ang tawag wala niya tiuni. Pero okay ra kay moapil man sa tagbirada para patustan siya ba. Ay, balik ka slipay! Bigat na, kay kang dako, ay! Jog-jog naman gunahin ko pisot mo na istoryas mga karaan, God. Storyas karaan, bagong taon, ay! Maugay mong bunuhatan! Nahala, kinsa man na imong tuhuan ng kupisot. Samtang nagsigig tagtad si Migo Kulapo mga idol, akong gibadlong. Kadili namang tako mong baba mga idol, nagsige naman nagdawali noon. Ikaw. Tako may mong baba. Naunsa na, nanawal naman hinoon ng mananap. Nagsigig pa nila. Pag humaniyag tip-tip sa buto mga idol, iyang gilimpyuhan ang sanggot. O niya, ang bangag gikulitog. Og sa pare, gihatod. Angaw. Pwede na may isa ni mga idol. Gipainom niya sa pare mga idol, oy. Salamat kay Migo! Idol, akong gipainom mga akong vlogger, linubag na ko. Anga, oy! Hinilubag ni Migo Kulapo. Masudipan man sa tani, Migo. Anga, oy! Damay tani ba? Ipit tani ba? Kailangan pa magsubra mga idol. Kainom ni Migo Kulapo. Pero dirosyonan lang para dili makas mo. Mga idol, lores yun. Idol, sumpat buya. Madugdan pa ba kahanig buyag ang mananap? Ha? Idol ang barak. Totoo po nagbarang ang hinampak. Anga, oy! Nagpangladok lang. Siyok lang sa tutunlan. Ug samtang nagsige mig istorya Migo Kulapo, nagsige ring akong cellphone. Anga, oy, nanawag man ang among amigong amang. Amigo na mong amang bagi mingaw ko no siya. Unya, ako silang gipestorya para po sa kamingaw ba, matambalan ba? Anga, oy! Migo. Dili na lagi na sundang imo ang gidada lagi. Oh, Sanggot. Ano lang na? Tinan ko kay para sap-sap ba. Sap sa. Dito sa uma-uma. Imo nang ipabayad? Oh. Migo. Manawag. Kamantay ka to kamigo tong amang? Oh. Katumang diha ba? Kato nga nagbalot ba? To amigo tong amang. Kanumdum ka to. Kuan kining manawag ko na siya. Manawag ra siya si Stray. Unsa iyang ikuan? Boss! Tawagis mi ko kulapo kay gimingaw na nani mo, gimingaw na kay mangaon na sa kuno magbalot. Ako lehol bad. Mangaon ko na magbalot. Balik. Ngano ko nung nagdadakag sundang? Ngano ko nung nagdadakag sundang? Ngano ko nung Ana. Kumusta ko tong offer ni Philip Salvador? Nakakita siya sa vlog ni mo. Gusto ganahan mo ko na siya artista. Sige, ina siya nga. Pwede kuyog mo. Pwede. Kuyog mo. Kuyog ka. Ngano ko nung wa na ni magi sige tabon ko na ni mong tope. Luyo. Amaw. Paminaw Sa tisa ko no, laba ko na yung mapalitan dito. Dai daghan. Siumay ba, siumay? Oh, nagay sumay. Why sumay? Now may sumoy. Nga, oy.